dako nagtingog ang akong baboy. Gisakto na ko sa laog, pero wes saktong hugas. Kay wa mo ko'y tubig. Akong gisaligan. Kada rang tubig sa akong silingan. Nga si Ernesto sa muka o si Inday Janine. Pero di ko nila mahibawaan. Mo nang wagi ko mugtabang og bayad ana. Kay usaw na paghibaw. Nga utukan man kong pagkatao. Oh, limpyo na. Nya karong orasa maumariting wa nila. Sige na sila duda nako. Pero di ko nila masakpan. Kay buntag sayo raman sila, tama raman sila sa unto. Nya karon hapon naman. Mulakaw gani sila. Og di ba mag-jerjer siguro na diya sila sa sod. Basta kay bawo ang ilang tubig ako nang gikawat. Nalimpyo na ko. Karon ting limpyo naman sad. Ara nga di ta mahibawaan. Mauni atong gamit inig humana tong limpyo. Ibalik ato sa tong pwesto. Pasangin lan pa nila. Bugnawas mong utok oy. Gagmay na kag bayro non god. Wa ka boss minimum ang bayro na mo. Kay bao bay ka nga magtipid ba sa ko kay ang akong ulo dangog makainay. Oh, Naunsa naman taon ni atong bayranan nga nagperti naman dagkuha. Last na tong bayranan 14, dayon ni 15, ni 16. Tagpiso raman untay kuha na ni kanang puno ani. Ngano karon nga nang sinto manginsi naman ako na bayran perti naman dagkuha. sa pilar may kong kinaliguan nga. Wa ba ni buhok akong ulo? Ginan binati ka nga ayaw patuyag kaligo kay pwede ra ka di manigo kay wa kay buhok. Nadi man pwede pwede igang kayo. Igang sa mong mata. Bisan pa ko sa mo ligo igang ra gyapon kanay mong naong. Sa to ba ako may pagkasali nga. Dako lang mayroon na sa kuan ay bill ay. Mo kani ngay nutan ako nimo giunsa na nimo diha ang tubig nga kita ra mang duha. Nagamit ana. Wa may lain. Kay natay silingan diha nagbuhi na siya babuyan. Pero ako kabantay nga ning gamit na siya diha sa tong tubig. Tinuod. Pero usa pa sad. Nagbuhi sa baboy. Wala na nimo iyang ad. Yawa mi siya tubig asam siya gi kuan diha. Basi gitila-tila ana niya. Ang kaya sa baboy. Basi pod. Basi nang kanina to ang gripo tong tan-awon kay basi nagleaking na kay di ba ka kay ba mo tan-tanog nanay mga leaking. Mas bitaw. Patuyang ra ka. Mo bitaw. Ato tana. tanong. Para nga may bawa na to og sagi katinuod. Mao gani kay basi ning leaking na diha dako kay tag nahibong jud ko dito. Hapit ko ma-short og na short na ko dito pwede ra magpabira ko Eh sa. kana atong silingan. Wala siyang magpatapog tubig. Ato pa may kuan gyud nga. Ay pag nga uy kay wala kay ebidensya. Mao gani nga tanaw na to atong gripo basi nag-leaking na. Sige, atong subayon. Kay leaking para man himo naong. Yan. Tara. Hinyo kayo. Wagi kisaw ways yun kay bawang tag-iya. Ipaslak tang bayo kay tingnan ni. Limpyo rin sa di akong baboy ron. Agasan ta. Amo rin tag-iya sa gripo. Very good lad, kay basi nag-leaking ni. Pastasin ko na imong lihok diha oy. Ini ba akong gingon nimo? Leaking. Lagi dinuri leaking. Isa. Pero ang boss, siguro to pa do. Sa milag, kung isa maning host. To man dinisa. Bayan kung tanibi, asa ni padung ning host ha? Tapo angan. Antog ra dako kay kog bayranan, dapat ako tay tang bayranan kay. Ay gugin na to tama. Dik. Agoy! Bantog rang dako kay mi og bayron nun. Abay. Kanang Ano nga? Nagbot-bot nagagsaksak ka nimong host, ngawa ka ka nang ngiray. kanang wala pa kung kaparangin ninyo. Ganyan kay nga kuha may tao niya. Kay ilbaho naman tayo kung baboy di. Mo gamit sa tako kanya sa inyo tubig. Ngano nagtuga-tuga man kang pamoy baboy wa kay tubig, napatapon ta kag imuha kay. Nahigong ko sa ako ang bayranan nga tagpiso ra man tay puno ani kada buwan. 16 ra akong last sa bayranan ni. Karon na sinto manginsay naman. Di karon pa man kuni gamit sa dani. Ma'am sir kay dai silingan no dong kanang boss. Ay ako ina nga karon. Nagkanga nam gani ka klaro. Palagi ko kay Way leaking ang amo ang kuno, amo ang gripo. Karon na niliking nga. Karon na niliking nga nagamit ka. Oh. Bantog dai nga dako kay tagbaranan. Sama to ni. Tuog mo tani.